Maayong adlaw kanatong tanan. Tungod sa tinguha sa administrasyon ni Mayor Ismael Pempo Martinez nga mapalapnag ug masayron sa tanang katawhan sa bayawan ang tanang mga programa ug mga aktibidades sa syudad, gituyo pagmugna ang multimedia group aron mosaysay sa tanang mga lakaw sa atong mayor ug uban pang opisyales sa dakbayan sa bayawan. Ang mosunod mao ang mga kalihukan nga gitambungan sa atong mayor ug mga opisyal. Mayo 7 hangtod 29, 2015. Gipahigayon ang tulo ka adlaw nga lakbay-aral ngadto sa munisipalidad sa Alegria, Dumanhog ug Moalboal, probinsya sa Cebu sa mga kawanay sa sangguniang panlungsod nga gipanguluhan ni Vice Mayor Mark Videncio Aurelia. Nikuyob usab silang Konsehal Charlo Hamin, Konsehal Jonas Trias ug Konsehal Narciso Casipong. Gipahigayon ang maong lakbay-aral aron pagkat-on sa nakalain-laing gawi ug mga maayong proyekto sa maong mga lugar nga pwede sundon dinhi sa dakbayan. Hunyo 1, 2015, gipahigayon ang usa ka PGS Strategic Mapping Workshop dito sa Integrated Business Center nga gitambungan nila ni Mayor Ismael Pempo Martinez, Konsehal Ernesto Tihing, Konsehal Charlo Hamin, Konsehal Luiso Malpong, City Administrator Attorney Rene Gaugel, Mrs. Ofelia Hermosa sa DepEd, mga department heads, religious sector, NGOs, business sector ug mga barangay officials. Ang katuyuan sa maong workshop mao ang paghanay pa og dugang sa gilatid nga performance governance system sa dakbayan. Nahimong resource speaker si Governor Butalit gikan sa Institute of Solidarity in Asia nga mao'y galantaw sa pagpadagan sa PGS sa mga LGUs nga may pailalom sa maong programa. Ang maong panagtigom gidumala sa Office of the Strategic Management. Hunyo 3, 2015. Nagpahigayon og usa ka courtesy call didto sa opisina sa mayor ang mga bisita gikan sa munisipyo sa Tan-awan, probinsya sa Leyte, pinanguluhan sa ilang mga opisyales ug mga department heads. Mingari sila aron sa pagbisita ug pagsud-ong sa atong nagkalain-laing proyekto nga makatabang og dugang alang sa pag-improbar usab sa ilang lugar, ilabi na ang sanitary landfill sa Maninihon ug ang water waste treatment facility sa Fisherman's Gawad Kalinga Village. Giabi-abi sila ni Konsehal Charlo Hamin, ang OIC Mayor ni adtong adlaw. Hunyo 3 hangtod 4, 2015, ipahigayon ang usa ka Supervisory Strategic Planning Workshop dito sa Integrated Business Center nga gitambungan sa nagkalain-laing mga supervisors sa lokal nga pagagamhanan ning dakbayan. Nahimong guest speaker si Mr. Edwin de la Zerna ug nahimong malampuson ang duha ka adlaw nga workshop nga gidumala sa opisina sa Human Resource Management nga gipanguluhan ni Mrs. Veronica Grace Miraflor. Hunyo 4, 2015. Nitambong si Mayor Ismael Pempo Martinez sa gipahigayon nga Barangay Agricultural Technician Monthly Meeting dito sa Old SP Session Hall. Sa maong panagtigom, gipadayag sa mga tagsa-tagsa ang ilang mga mulo og suwestyon ngadto sa mga opisyales ning dakbayan aron mapalambo og dugang ang natad sa agrikultura sa matag barangay. Ang maong panagtigom gidumala kini sa opisina sa Agriculture nga gipanguluhan ni Mr. Cornelio Moralia. Hunyo 4, 2015, nipatawag og usa ka panagpulong si Konsehal Ernesto Tihing, ang chairman sa Technical Working Group nga mao'y mulantaw og musuta sa proposal nga motukod og usa ka 5-story nga public market. Kini gitambungan usab nilang Konsehal Charlo Hamin, Mrs. Gemma Sumalpong, Engineer Eric Torres, Attorney Ramon Carbo, Mrs. Corazon Lirasan ug Mr. Kenneth Artes. Ang maong meeting gipahigayon aron sa pagsuta og angayan o dili ang pagtukod sa maong building ug paghanay sa mga patakaran ug posibleng mga lakang nga angayan tamdan sa mga opisyales ug kawani sa dakbayan. Hunyo 5, 2015. May atender si Mayor Ismael Pempo Martinez sa gipahigayon nga Regional Development Council meeting dito sa dakbayan sa Sugbo aron paghanay sa mga proyekto ug pondo alang sa mga miyembro sa LGU sa Region 7. Bisan pa man nga naaprubahan na ni President Aquino ang Negros Island Region niadtong Hunyo 5.
Hunyo 5 hangtod 6, 2015, mingadto silang Konsehal Charlo Hamin o ang Bayawan City Multimedia Group didto sa Provincial Tourism Office o sa Philippine Information Agency sa Dakbayan sa Dumaguete o sa lungsod sa Valencia aron sa pagpaygayon sa ilang lakbay-aral aron pagkaton o kung saon pag-improbar og tugang sa pagpadayag og impormasyon ngadto sa mga katawhan og lumulupyo ning dakbayan o pagsusi sa mga maayong talan-awon dito na pwedeng sundon dinhi sa dakbayan. Sila giabi-abi ni Ms. Myla Abiliana sa Provincial Tourism Office, Mrs. Pagunsan sa Philippine Information Agency sa Dumaguete o Konsehal LC Dagoy sa lungsod sa Valencia.